Gihatag na ang reward money nga nakatabang sa pagtudo sa mga sospek sa pagpatay sa barangay kapitan sa 9A Davao City nga si Tata Liobit. Ani ang report? Gi-turn over gikan sa opisina ni Davao City 1st Congressional District Representative Paulo Duterte ang 300,000 pesos nga reward ngadto sa Davao City Police Office labot sa kasong pagpatay kang barangay 9A Kapitan Tata Liobit. Ang kapulisan na mismo ang muhatag sa maong reward money ngadto sa mga testigo. 11 ka witness ang mihatag sa ilang testimonya nga nakatabang sa pag-ila sa mga sospek. Usa sa mga witness ang mismo nakakita sa gunman. Nagulat din sila kasi wala naman silang alam na meron palang ganitong reward po. Hindi lang naman daw yun ang hahabol nila kahit wala nga, hindi nila alam na meron gano'n. Pag naman sila nag-volunteer silang maging mga witnesses. Gisiguro sa DCPO ang seguridad sa mga testigo. Hanggang ngayon po, meron po tayong security po doon po sa area na yun po. Patuloy din po yung paghahandak po natin ng mga police intervention po doon kagaya ng checkpoint, patrolling doon sa area na yan po. Formal nga napasaka ang kaso batok sa unom ka mga sospek ni adtong July 3. Daan ang gibutyag sa kapulisan nga bangi sa yuta ang motibo sa pagpatay sa kapitan ni adtong May 25, 2021 sud mismo sa balay niini. Ilahan na lang gihulat nga mupagula og warrant of arrest ang korte aron madakpan ang mga sospek. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.